talaga. Sobra. Uli! Ayan. Ready? Kamay magaw! 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Make a wish! Bye-bye. Happy birthday to you. Birthday ko lang pala. Oh my God! Wow! Wow! Wala. Sindihan mo muna, Bax. Sindihan mo na. Pwede pa kami nag-subscribe. Ayun, naman. Talagang kulay ko yan. Mabila. Sabi na akin eh. Sabi mo sa iya ka. Ay, pwede ba gawa? Pwede. Ano ka ba? Ha? Sabay kaya ka mo. Iwa mga sa inyong mga sorpresa. Iyo lang yan? Uy, ang dami, oh. Dakol. Happy birthday, Sir Ben. Pa-surprise ka, Sir Ben. Iyo talaga. Sobra. Uli! Ayan. Ready? Kamay magaw! 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Make a wish! Bye-bye. Nakablaw mag-rekan kasi. First time. Pwede daw ako nag-celebrate ng birthday ko. Ay, ma-celebrate kita, sir. Ayan guys, na-surprise ako ng birthday. Birthday, ano daw to? Ayan, birthday treat. Ayan. Okay, salamat sa sa mga nagparagal na mga mga BAKS. Okay. Walay ko lang ako digdi bisita. Ito pala sara ako sa pinaghahandaan ng mga barkada. Ayan, salamat. Binabaak na.